Usa ka drug den nga ana sa sentrong bahin sa Cagayan de Oro City ang nabungkag sa PIDEA Region 10. Unom ka mga individual lakip duha ka drug den maintainer arestado. Ani ang detalye. Usa-usa nga gipahapa sa salog o gipang pusasan kini mga suspitsadong nadakpan sa usa ka panimalay sa Lapas 2, Kulambog, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Atol sa bypass operation sa PIDEA Region 10. Pasado las 6, Lunes sa gabi, gilangkuban kini sa unom ka individual kung asa duha ni ene ang drug den maintainer ug usa ang drug den employee. Matod sa Regional Special Enforcement Team sa PIDEA 10, napalitan og usa ka sasi sa gituwang shabu ang target nga nasayrang mao ang drug den maintainer nga usa ka 46 anyos nga lalaki. Base sa sumbong sa confidential informant na nagpa-continue or nagsigi og panuyok sa isa ka lugar bitaw diha sa Lapas. Dayon samtang sa amuang kuan briefing nagkandak may og surveillance, ang surveillance dayon nagpamatuod gyud nga daghan kay adik gyud anang lugar. Gawas sa mong suspect, dakpan sab ang 26 anyos nga lalaking drug den maintainer sab, 25 anyos nga babaeng drug den employee ug mga parokyano nga 20, 27 ug 28 anyos nga mga lalaki. Nasakmit sab sa PIDEA ang 18 ka mga sachet sa gituang sabu nga adunay timbang nga 22 gramos nga nagkantidad og kapin 132,000 pesos. Ga-maintain siya together with sa tag-iya nga owner nga kauban pud niya. So nahulog pud siya maintainer kidugan naman sa kapuyo diha og nag-collaborate pud sa tag-iya nga maong gitolerate na pud sa tag-iya sa owner sa balay. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangon sa mga sospek nga wala nami hatag og pahayag. Pasalig karon sa PIDEA 10 nga magpadayon ng ilang paggukod sa mga supplier o laing kaubanan sa mga dinakpan. Cyril Chavez, 1 Mindanao.